malipayong dayong kilom-kilom Sugbo, Kabisayan ug Mindanao nila sabing CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Muhangup ninyo karong hapuna uban sa laing mubuk kay natong sugilanon nga hopefully mahimo tinubdan sa pagtulunan. Dili ni akong sugilanon ni sa usa sa labing suod na kong higala nga pari. Ang title ini maong istorya, Piyesta. Kining akong higalang pari nga hinaut makasabot mo di lang nato ilhon kay dili kayo ni makaayo ang iyang sugilanon sa iyang pagkapari. Nahitabo atong seminarista pa siya. Nagtuon pa siya sa pagkapari diha sa seminaryo sa Cebu City. Kaniadto ka ng mga seminarista perting buguya. Doon na sila mga lagda, hindi sila makadali-dali og gawas sa ilang campus o sa seminaryo. Pero di na makababag nila sila mga kiat, mga batanong lalaki ba ni sila. So doon na sila mga kiat, doon na sila mga lakaw, doon na sila mga lakwatsa, nga bisan ilang mga magtutudlo, bisan ang labing istrikto nga mga pari o mga obispo o mga tagduma sa seminaryo, dili makapugong nila. Dili kining pari nga akong higala, lain akong kailang nga pari na perting buguya. In fact, wa madayon sa pagkapari na minyo. Naingon, magkatol na ganyan lang tiiluglaad. Jadi, kana ba yung seminaryo? Perti mingawa ana og naka sa susod. Pero makabati ka sa gawas, sa kagahob sa gawas, nabaya diha ang bisan sa karaan nga panahon, na diha ang Bariolus. Silingan man nila ang Bariolus. Sus, makadunggo sila, magbayli na sa Bariolus. Na sila diha sa sud. Mingaw ba kayo? Ngiob kayo ang ilang palibot, wa gikidlap-kidlap sa suga. Pero makakita sila, sus, kaaligri sa gawas. Unang uban nila nga mga bugoy kayo, mangatkat sa koral padung sa Bariolus. Kay naman ay koral sa seminaryo padung Bariolus. Ya mga naman na sila abakanan ko dito, mga ambak dito. Kunya, mapili sila bayli dito, mapili sila kiyat-kiyat, mapili sila inom. Basta suroy-suroy sila, happy-happy sila bay dito sa gawas. Pag kanang mingaw na, wala nagbantay sa seminaryo, mangatkat sa silang balik sa koral, manglayat na sa pero susod. So mo nagihimo ni mga bugoy, mga badlungon, mga pari. Uban nila na pari yun. Ang kato nag-istorya na ako, wa mapari. Wa siya madayon sa pagkapari. Kay para niya, wa siya tawgas Ginoo, mao man ay ilang sulti. Pero kini ako higala, buutan ni siya. Law abiding, so kuan ba? Masinugtanon sa mga lagda diha sa seminaryo. Usa na kahigayon nag-angat ang piyesta sa ila. Dili kayo layo sa seminaryo ang ilang piyesta. So within Metro Cebu lang, di lang ako isulti ang lugar. Itarong siya pananghid siya mga magtutudlo sa seminaryo nga mahimo ba mo pagawason siya kadiyot atol sa piyesta para lang magkakuyog ba kay religious man kay niyang pamilya, para lang magkakuyog ba sa iyang mama o siyang papa kay kuan ba ya kining niya na siya mga parinting na mauli gikan sa gawas sa nasod aron ba magkaabot ko ng tibok pamilya bisag kadit lang, bisag pila lang ka oras atol sa kapiyastahan niya makapanimba sila, makahad sila o mga pangaliya sa patron na mo'y iyang namatay buot ang ilang patron sa ilang lugar. Nitarong yun ko na siya o pananghid. Primero ko no, ang usa ka teacher ni ingon paswaton siya nang i-formalize bang iyang request na kung gawa siya sa seminaryo. Ambot unsa nang lagda sa seminaryo ngano dili man ka magagawas. O tingali doon ay klase nga mo conflict o doon sila activities nga mo conflict so niswat siya iyang gidetalye ang iyang pananghid. Abot ko na dito sa mas dagko pa ng mga tagduma sa seminaryo. Sa laktod pagkasulti gibalibaran siya. Gingnan siya nga part ni sa imong pagtuon, part ni nga mabuwag ka sa imong pamilya, kabahin ni sa sakripisyo sa imong pagkat-on sa pagkapari nga dunay pipila sa mga kalihukan sa mga laiko na di nimo maapilan. Gipasabot sa siya pero sa iyang buot mo ra ba siya grabe po ani nila dili ko wa ko magpabadlong. Di ko pareho uban ng kiat-kiat tago og lihok. In fact, mahimra ko musibat. Mo excuse lang ko inigbalik nako pero nananghid jud ko og tarong. Yatwa ko nila tuguti. Bisag
Nisuwat na ko sa ako, o siyang nahiubos sa kadakuan sa seminaryo. Pero law abiding lagi siya. Itambong gihapon. Sa bispera sa kapiestahan, ipadangat siya mensahe nga to siya mga ganikanan pasaylua dili ko makatambong sa piyesta. Nayo siya pasaylo. Pero naglungot-lungot yun ang iyang kasing-kasing. Suko dyan siya. Pero ba siya makasa siya, masuko siya. Nagpatuman na sa mga lagda ang kadakuan sa seminaryo. Pero wag siya makasabot nga nung wa siya tubuti na makapamiesta. Pamiesta ra baya dili baya kiat-kiat, dili baya baile, dili baya disco, dili baya date ang iyang tuyo. Pagpamiesta ra gyud aron makakuyog siya sa tibok pamilya, makahangop siya sa iyang mga paryente nga dito sa gawas sa nasod nga mamauli para lang sa piyesta. So pagkaadlaw na sa piyesta, bugat kay ang buot, tambong siya sa iyang mga klase, tambong siya sa mga kalihukan sa seminaryo, nahibaw ba siya bang sus? Kalipay unta karong adlaw ako nakuyog pa ko sa akong pamilya. Kadako untas kalipay sa pahiyom, katami sa pahiyom sa akong mama o papa. Kung makakita pa sila nako, makakuyog pa mi sa misa. Pero saon taman. Pili man ko sa seminaryo nang iyan na lang ginayanaya, iyan lang giyamaman niya kaugalingon nga mao man akong gipili nga bukasyon ang pagkapari, ako na ning dawaton, ako na lang ning sundon. Pero wa gid siya mahimutang tibok adlaw. Bisag unsa niya pangadji mga Ginoo, padawatan na lang ko nga di ko kapamiesta pero sa iyon na sus kalami ispista. Makakita ko sa akong mga kababata, makakita ko sa akong mga classmates sa una, makakita ko sa akong mga silingan, bisag once a year lang, bisag ato lang sa piyesta, kadako na unta kayo anang bitahon niya the rest of the year. Madasig ko diri sa seminaryo, manigo, maningkamot jud ko nga mapari jud ko, ana yang hiubos ba? Nga no wag siya hatagi giyon. Kay bawo baya siya na kun mo gamit siya og connection, gamit siya sa ilang mga kaila, doon naman sila mga higala nga mga obispo, kadakuan sa simbahan, mahimo ra gyud. Pero wa siya kay masinungtanon lagi siya sa mga lagda. Wa siya manglaktod, wa siya mo sapaw, wa siya mo lapas, wa siya mo laktaw sa iyang kadakuan sa seminaryo. Hantod na hapon na lang pagpaniudto ko no iyang una gyud sa paniudto sa seminaryo sus batia ini pagkaon sa seminaryo kalami unta sa among pagkaon ron dito sa among bahay kon gitugutan pa ko ang mga pamiesta. Hantod ilang mga klase sa hapon sus wa jud kuno siya mahimutang wa siya magduka pero wa kuno siya makatarong og paminaw so ingon siya nakasagi ko sa Ginoo ani. Wa tuod ko tuguti magkagawas pero akong una tuwa sa gawas. Antod nagmerienda sila, kaya naman na si merienda diha sa seminaryo. Sus, ingon siya kalami, is merienda dito sa bahay, kay pista ron. Nung ganito tao, nag-antos mo kundi sa seminaryo. Usay, nisakdok pa ko na siya una-una. May pangkawas ko pagkapari. Sa pagkapari, sabi nga, wow, ingon nila natay free will, wa maditay kagawasan. So, inana na ba ang iyang una-una? Hantod, na hapon na lang, na kilom-kilom na lang, sa makarong orasa, ang iya huna-huna dito rin pista. Ug kahibaw gid siya nga sus. Wa gid ko kapasar sa test. Kung test man ni sa akong bukasyon, kung test man ni sa akong pagka-seminarista, hagbong gid ko. Kaya nagdumot na hinuon ko sa kadakuan sa seminaryo. Hantod, nanihapon sila, nagtimi-timi siya, wagin siya ganahe. Kahibaw siya, mas lami ang pagkaon sa pista. Dito sa ilang, kung gitugutan, palang uta siya. Kunya, pagkataod-taod na, humanay lang panihapon, naghipos na sila sa panihapon, andam na sila nga mga tug. Doon ay pari na higala sa ilang pamilya, suot kay higala sa ilang pamilya. Kay pari lagi, makasud gawas sa seminaryo, gisinyasan siya. Ingnan siya na adtua sa, murag naman na sila butanganan o mga butang ka na mga gikan sa gawas sa tuwa dito na para imo kitugon ka sa imong mama na ihatag ito para nimo imo tong ilang gihikay sa piyesta para nimo tuwa magkakaadto ilan lang ipadar sa seminaryo kay lakon kuno siya nga maikog mo siya kay sungugon mo siya sa mga kaubang seminaryo ka kag sunod ba siya pari ba Jesus salamat kayo tre yan ang giingnan ila higala nga pari
Yan, pahiuman siya sa pari, lakaw na ang pari. Wa magpahibaw, wa siyang kahibaw unsay gipada sa iya mga ginikanan niya. Sus, sa diyang wa kunoy nagtanaw, iyang giadto sa katungbutanganas mga butang nga para lang gibutangan sa iyangan sustuan dito gibutang sa iyangan klaro kay mga tupperware klaro kay mga sudanan sa sudan o pagkaon siya kini murag ang amo juning pagkaos pista mo gipadang mama sus tanaw ko na siya wa may laing nagtikaw-tikaw na kay ting pangatog hapit na ting pangatog ba sa mingaw ng seminaryo kuha bitaw ko niya tibok putos daghan yung putos kuha ko niya tibok putos ni enthusiast gawas sa building sa seminaryo ngita gi siya kinang uban nga bahin sa seminaryo dito siya lukluk siya dito na ay gamay lingkuranan lukluk siya nga di siya makitaan sa suga hilom kay siya wa siya makabantay niya sus dito kuno ngit pag abli niya sa unang tupperware adobo mangyud as kang labti ka na ba kuno sa adobo dito sa ilang bahay ka na bitong kuan kay gumkum kay adobo ha ba sus iyang tilawan ko ng unang hiwa sus mao gyud timpla ha ang timpla man jud ning mama si mama gyud nag-supervise ani pagluto sa among kusina sus kalami untag dito pa kuni ingkib ko ani samtang kuyog sa mga sakop sa akong pamilya ka aligriha namo sus sige siyang ingkib hanto nahurot niya ko sa kahiwa. Ang iya ginunta adto nga magbilin siya para siya mga kauban nga may mga pinistahan dito sa amo. Maybe dili karong gabi tingali ugma sa among pamahaw o sa di man ni mahurot. Wala ibutan sa refrigerator, mayang hunahuna. Pero sa usang bahin sa siyang hunahuna, wa ko pagawasa. Usban ako be ikaduhang hiwa. Ikaduhang hiwa sa rumong lami mangyapon kuno kayo. Kang lami ako no ingkib. Ang usa ka hiwa ba murag tagsar kanya usapon ba itudlon din niya. Isud bito siya una-una. Ako kanay suya kurot. Hutdonin ako. Puslan man, wako pa gawas sa pista. Sus. Kinananay ko niya. Basta ang iyag ko hinuno ang adobo. Di apay mga duha o tulo pa ka mga putahe. Tingali di ay. Uban pa mga putahe pero ang iyang gisiguro ang adobo dyan kay mama yung paborito. Umaw gigiba ibabaw. Ibaw yung mama mo. Yung unang tukmaan. Inigabli niya sa gipada perting kaon gyud adobo basta nahurot niya ang adobo wa na siya ka ihap kun pila ka hiwa so di pa siya ka realize ayay usa man dinis mga kinagrabihang sa ang gluttony ang kahakog sa pagkaon sus Lord pasayloan ko Lord nahinaykan gyud ako kaon nahinayak gyud siya kaon sus ingon siya dito kuno siyang higayon na nakamatngon nga diha Ginoo kay diha kuno dayon wa gani siya makabarug gikan sa iyang gilingkuran nga ngit-ngit kay nga bahin sa seminaryo kabatyag na siya inanay ng pagsakit si Etienne maybe pila na gito kahiwa gihurot gud ning adobo sakit ako ng Etienne nga nag-anam ba og grabe ang sakit ba siya kagrabe sa Ginoo naka wa man lang palabyag pila ka oras, wa man lang paabtaw niya tungang gabi, maglimbag-limbag o katug niya, parte na sakita siya tiyan. Butong nagtikoko na no siya sa kasakit. Iyang gida ang nahibilin pa nga pagkaon, gibutang niya sa refrigerator, lisod na siya siyang kwarto. Iwa, gyud, naningkamot gyud siya nga di mag-ago, parte na magyukuno sakita. Nihigda siya, niluko siya dito siyang higdaanan nga parte jud ng sakita sa iyang as in sus ang kalami ko nung ganina sa iyang pag-ub-ub sa adobo mo napapas ang tanan tungod sa grabing kasakit si iyang nag may ikog siya mag-ago madunggan siya sa ubang mga seminarista wa na lang gyud kuno siya magsaba basta parte gyud kuno niyang agwanta yung mangita siya tambal ma-imbestigar siya nganong nasakitan nga tiyan di makatugan siya tinuod mauwaw siya nga ditago siya sa ngit-ngit iyang giub-ub ang tanang pinista gipadas pista sa iyang mama wa na lang gid kuno siya magsaba wa na iya na lang gid kuno gipailob ang tanan sus perti bugnawa na kuno siya singot ingon siya sus gaba mo ginin ako ang Ginoo ba ipahinumdum na nako nga sus
Mao na imong gitun-an dinhi seminaryo, mo'y una nimong gisalikway, mo'y una nimong gikalimtan, imong gipalabi ang imong kalaog, ang imong kahakog, ang imong kagutom, ang imong kamadinumtanon, mo na imong baw sa imong kadaguan, mo na imong igabaw sa imong kaparian, mo na imong nakatunan gikan sa imong mga bagtutudlo dinhi sa seminaryo, mo na pabatasan nga imong nakatunan gikan sa imong mga ginikanan, mura kuno siya gisukmatan. Ang tanan murag sus nagdoble sakit iyang tiyan tungod sa impatso ba ka to? Nagsakit iyang dughan tungod sa realization nga sus, I failed my God. I'm an embarrassment to my parents. Pagkawan ako'y hinungdan nga seminarista, wa ko'y angay nga magpari kung tungod lang kay wa ko pa tambungas piyesta, tintal na ko sa pagdumot, sa pagpanimahos. Basta, walang ko niya tuyo Nakalitok ko siya o mga pangadji. Mga pangadji ka ng memoryado nga mga pangadji, Our Father, Hail Mary, nagrosaryo na siya. Wa na siya kahibaw pila na ito ka oras, nagsige siya o pangaliya. Hantod inanay, nawa ang sakit sa iyang tiyan. Inanay, no? Hubsad siya sa iyang singot. Ni inanay, nibalik niya ang kakalma. Wa na siya ma-agitated, wa na siya mag-ilaid sa kalisod. Mura ko no, gisanapan siya kalinaw. So, karon pari na siya. Isaligan siya sa labing dagko ng mga parokya din sa Subo. Maayo ang iyang track record. Wa siya magpabadlong sa iyang pagkapari. Pinangga kay siya sa mga biyata. May kay siya mutagad sa iyang mga parokyano. Bisag asa siya gilabay din sa Archdiocese sa Subo. Wa siya mutukol. Masinugtanon siya sa tanang mga lagda sa kadakuan sa simbahan tungod atong maong insidente. Doon na gani ko yung mga pagsuway, doon yung mga higayon, maglibog siya sa mga sugo sa kadakuan sa simbahan. Iyang balikan katong maong insidente na I was tested and I failed. But I promise you, Lord, I won't fail you again. Of course, di man siya santo. Ingon siya, nahagbong ko sa makadaghan panghigayon karon nga pari nako. Di sa mga pagsuway nga nahangbong sab siya kinsa may perfecto ining kalibutana, pero kadto jud kuno maong insidente sa seminaryo mo nakapalig-on sa iyang determinasyon, motiwas jud siya pagkapari, ug maningkamot gid siya nga mamahimong labing maayong pari kutob sa iyang abilidad. Na di mauwaw ang iyang mga ginikanan, dili mauwaw ang iyang mga magtutudlo, dili mauwaw ang iyang katiguangan. Sa iyang pagdasa ilangan, sa ilang bansagon, sa ilang kadungganan, sa iyang pagkapari. Karon ko no, nahingpit na siyang pari. Inig piyesta na maglikay gyud siya adobo. Why nagsulti niya? Why nagpahinumdum niya? Why nahibaw sa iyang pagkauwaw? Murang dili na to siya kanganlan ing istoryaha, pero maglikay na lang gyud siya og adobo. And I'm sure we cannot blame him nga pait connotation sa adobo. Because if ano kayo kag-adobo, no? Di dyan di maglikay si CB o adobo. Mapiesta man o dili, basta dunay adobo that is by, doon nag-share kini si CB girl. In fact, ang adobo, muna imong pakati sa iyang pagkaon. Pero kini paria, consciously or unconsciously, iya yung likayan ang adobo. Basta dunay mga pista-pista, kung pahatdan ko na siya pagkahintun ko, pahatdan man siya o pagkaon sa ilang bay, iya yung hangyon, ayaw pagpadadari adobo, ayaw ko pahinungdoy ang adobo. Ambot iya bang naisuryahan ang iyang mga ginikanan o ang iyang mga parinti sa iyang kasinatian o siyang realization. At one time, labihan niya ka agitated, labihan niya ka suko, labihan niya ka silag, na iyang gihurot ang tarang adobo atol sa piyesta. Nagipada ngadto sa seminaryo. Itago niya gikan sa iyang mga kauban. Ug hangtod karon, why nahibaw ana? Kaya mga kauban sa seminaryo, wa niya ikumpisal sa kaparian, pero nahimo nang tinubdan sa pagtulunan. Namatod niya, nakatabang niya dako. Nakagiya niya sa mga panahon sa tentasyon, sa mga panahon sa mga pagsuway sa iyang
pagkaalagad sa Dios dinhi sa yuta. Siya pagka-representante sa Ginoo dinhi sa yuta. Kamo unsa man sa inyong kasinatian sa piyesta? Tingali lahian ning pari nga atong giistorya, gawas nun mo nga makapamiesta, unsa may labing halandomo ninyo nga mga handumanan sa piyesta. Unsay adobo man ang handuman ang kinaham ining paria, unsa may inyong paboritong potahe atol sa piyesta. Asa man piyesta dinhi Subo nga perting ngilingiga og og hikay. Akong ginumtan to sulti sa atong viewer nga inigpista kuno sa Danao na sila bisitahon sa Danao nga sus lami ako no espesyal kuno kay diha mga potahis paklay og kasahos og tapa og uban pa nga mga paborito nga pagkaon sa piyesta. Pero matod niya mo na inigwali niya may tungod sa piyesta iya jung sulti dili ang unahon sa piyesta dili ang lamesa kundi ang misa. So kung mamista mo, dili man asa ang pagpamiesta, siguro adjod mo courtesy call mo. Di kinahanglan mo tambong mo og mesa, o mesa naman, og misa, duaw lang mo simbahan. Tambo lang mo, li lang mo dito sa simbahan. At makakita mo sa patron, sa iyang dagway, sa iyang kapistahan dito sa simbahan. Sa di pa mo diretso ngadto sa mga kumbira, sa mga imbitasyon sa inyong mga higala. Nagkasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karong hapon nga naguluhan og piyesta. By the way, kung nakabantay mo si CB bagong tupi, mo ni si CB. Pag tinakong gugud-gugud kaya di ka na namukuyo sa programa pero bago ni tupi. Nagkasalamat ni Ninyo sa iyang pagtupi ni CB. At lihok ko no kay si CB mo dugay kay nahuman sa pagtupi pero wa mo gyud maanad si CB og tupi. Unya bisan dinhi sa bahay kanang iyang bitong mata, o manay unang matabunan sa iyang balhibo, sa iyang baga nga balhibo, among tupihan, di gyud mo sugot si CB. Pwerte na mo pugong-pugong aron dili in taon matustikan sa gunting ang iyang mata. Pero mao ni ang dagway ni CB nga bag-ong tupi. Uban ni CB og ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amirang Subo, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw sa panahom dayong kilom-kilom. Malipayong panihapon kanatong tanan. Maadubo man o dili ang atong Sudan. Salamat CB girl.